Welcome to Toledo City. Maghanap tag mga lamian, mga food trips. Ito rin lang paklay, dol. Barato na sila. 50 pesos lang paklay. Asa ka kita glarang na bihod only in Toledo City. Mga paborito ng mga taga Toledo locals. Di nakakailangan mag-uol. Kumari kag Toledo, mangita ag lamian na balbakwa. Siyempre, mga must try po nato. Nawa pa nato na suwayan sa uban. Grabe sa lechon manok. Mo na ni. Una mo ni tawgi sa ilawom. Mani tawgi sir. Daghan na wala mang gitipid sila mas. Og siyempre mga ngilngig na mga pagkaon nga di jud nato malimtan hantod sa hantod. 20 years nga recipe, 20 years nga legacy, mao na gini ang batchoy. Mao tanaw jud aning video kay daghan kay mga lamian ng mga pagkaon diri sa Toledo. Tara, sugdan na nato. Let's go. So welcome to Toledo City. Ang syudad nga nailhan sa mining industry. Ang Copper City with a heart of gold. Matod pa. Originally founded ni siya from 1861 ug officially nahimong syudad ni adtong June 1960s. Hantod karon usa gyapon ni sa pinakaimportante nga industrial city sa Cebu tungod sa iyang mining industry, sa port ug sa mga dagkong factories na nakatabang sa ekonomiya diri sa Cebu. Pero dili lang industriya tong hisgutan diri sa Toledo ha. Naa po diri ang mga baywalks, lakes, falls, mga beach ug daghan kayog mga local food spots na gina-offer na mao natong suruyan karon. Tara, mag-start ta sa itong pinakauna na first stop. Let's go. Good morning, Toledo City. Siyempre, breakfast sa atake, gutom. Mao na tong first stop karon. Siyempre, mo na nga breakfast di palupig ang mga taga Toledo. Kina sila ila own version of painitan. So ang ilang painatan na diri is mga puto, pero di ni basta-basta na putuhan ha. Kay social ni siya gamay. Daghan kay mo ari diri mga dayo, mga call center agents padung sa IT park. Grabe no. Kay padung man ni siya sa Balamban. Basically nata diri sa Dumlog, Toledo City, Cebu. So padung Balamban na siya. So welcome to Macy's Putuhan. Pakita na ko sa inyo ang mga klase-klaseng lamian ng mga pagkaon na i-offer nila. Let's go. So dol, nindot kay ilang setup diri kapansin ka, mura siya karinderya o restaurant. Inana ang setup pero putuhan siya. Pero ayo kaguol kay grabe kuno diri ka barato. First time ko kakita ani nga klase nga putuhan setup. Grabe ka unbelievable. Uy, na diri ang counter mga tahan na ta. Uy, may buntag. Mo gisugat mo gitag nindot. Uy, na pang breakfast. Sige kanang kinsa man si Ma'am Masing. Uy, hi Ma'am Masing. Uy, salamat kayo. Excited na akong mutilaw sa imong puto. Unsa may inyong mga baligya diri gyud, mga kuan? Putuhan. Oh, puto. Mo ni puto. Tagpila man ingon ani? 25 sir, 3 for 25. So mo ni 3 for 25. Uy, guwapa pa kay himo no, unique food siya ba? Wa siya kanang kuan. Amo siya gi-wrap ra siya. Unya kani nasad mo yung bilao style o platter nani. Amo ni 3 for 25. 18 pieces 170. Napod mo yung inani tray. So kani unsa pa man ni? Pinapsay puto cheese. Side first. Kani unsa ni siya, ma'am? Bingka sir, bingka ni Lali. Mga ilado ni sa Toledo. Amo ba? Ilado na siya diri. Uy, ganahan ko mo try yan tagpila po ni. For 35 na siya lang mo ato. 35 pesos kani tanan. Lima na nakabuok. Lub, brato ra kaayo. Kani unsa ni siya, ma'am? Torta. Yes. Balamban. Ay, oo, kadungog ko ani. Mura ganahan sa kumutil. Ay, dool na mong ganda sa Balamban diri no. Oh, syempre, mango. Uy, panagsarap yun ko makasugat nga na yung magmango. Ay, oo, ato aning ilado gini nato. Banana chips, naapod siya. O syempre naapod siya mga coffee dito, mga refreshment. Di yun mawa, namoy sikwate. Kung sa may paag, tagpila yung sikwate? 25 per serve. 25 pesos? So ang inyo, nasa mo yung mga maskobado, sugar? Ang maskobado is free lang for dining. Uy, unlimited. Ganahan ko ana para magkidlap-kidlap akong mata sa katamis. Ganahan ko maskobado. Grabe. Sige, mo order daw ko sa inyo hangkan ni. Then kuha sa kuha ng mango ninyo. Tagpila po ninyo mango? Kaya siya ka 5 piece or 35. Per piece, okay. Kuha sa kuha ni duha ka buok siguro or usa. Ganahan ko matilaw ng torta o kaning inyohang bingka. Uy, nami budbud. Yes. Tagpila mo ni ma'am? Tag-8 sir. Sige, kuha sa kuha ni ma'am. Nindot kayo. Unsay oras mo tikabli diri ma'am? Unsay orasa? 4:30. Uy, mo niya si Kwati. Sigo, nindot na niigop. Uy, salamat kayo. Diretso man dayon o pagay ko ka-order no, pero mo ni nindot sugaton ta og init lami diri sa Toledo. Kalami. Grabe ka chocolate. Order na ta, order. Salamat kayo. God bless you, ma'am. Kasi ito mga pamahaw. Ultimate pamahaw diri sa Toledo City. Grabe, buntag sa'yo pag yun, duka pa. Literal, mahimo ni siya mango sticky rice. Kitungod kay naatay puto. Nasa di siya bingka pinalutaw.
Then kani legendary na kay ni diri sa Cebu, so isang karangalan. Napoy budbud, ipo ko na sayop ni. Napod siya yung mga regular puto, ug na siya torta sa Balamban. Ug syempre the ultimate sikwate. So atong buhaton tilawan sa naton sikwate be. Lami ba? Cheers be. Kalami. Sugaton kag init nga ngunani ka init, grabe na jud ka solid oy. So nakanindot ani social ni siya gamay, modern high-end na ni siya naputuhan. So solid kay ni siya. Kanawa ang sikwate oh. Sakto ang kalapot, di siya ingon na lasaw, pero naa jud niya ang daman nimo ang roast, oiliness, and grabe ka chocolatey niya. Tamis na siya for sure, gitimplahan na ni. Kalami. So ato sa tilawan ng ilang bingka. Ano ilang bingka? Version nila sa bingka is medyo grabe siya ka-moist. Isa sa favorite dyan ako nakakanin kanina dyan ilang bingka. Dahil sa karaan ng bingkahan, no? Alamit ng dyan. Kanindot ano niya, grabe niya ka ultra moist. Nadili siya ka ng grahe all over. Tanan klase is moist. Wala siya katong crisp or sa steam naman siya. Ano? Next, kaning budbud atong tilawan. Be. Uhay! Tagsarbay atong kaon ng budbud. Lami gyapon ni siya isagol sa ato ang sikwate. Ana ra na oh. Or gipaliguan na nimo ba gamay. Typical budbud, dili kay tamis. Panalo. Ang gabi niya ka-moist good. Kuyos ko na ilang torta. Tilaw na to yung torta sa Balamban. Oo. So, basically, gamayon siya na si raisins. No, raisins. Actually, mas lamian ko nga torta. Mas eggy siya. Wala ko yung malasahan na langsing gikan sa lard nga oil. Mura siya ganang natural pastry ra siya na grainy kay siya tungkol sa sugar. Kung damagyapan mong egg. Lami yung Balamban. Pohon, watch out, mga to tag-Balamban, mag-Balamban food trip ta sa mga taga-Balamban diya. Comment down below asa talami mga on. Kani napod sila puto cheese, ug ganahan ka, typical puto cheese gini siya. Ug karon mao na ni ang combination sa mango sticky rice. Ang atong buhaton is buhatag sticky rice mo ni ilang style og ibutang siya banana leaf. Ilawon sa nato ni siya without sikwate. Andot yung puto kay madaman nimo ang ginger nga flavor. Kani oh. Perfect combo. Perfect tao bitaw dapat maligo ka kada buntag para presko ka pirmi. Karon i-combine nato ang mango o sticky rice. Naon man ako na mukaon dol, inani ko mukaon. May gani kay ilang gi-slice daan. So ibutang na ako na diha. Kana. Uy, banak asawa naligo together. Kuhatag puto, ini. Butangan nato og unlimited mascubado. So mascubado is more siya sugar. Ina, wala kay siya nga refined na daghana na oy, bahala na basta unlimited. Nya butangan nato gamay og sikwate. Na. So, kabantay ka na, murag iyang gilubong ang mascubado padung sa imong sticky rice. Siyempre, butangan na nato ang mango. Kana, oh. So, mauna na atong ultimate puto sushi. So, excited ako sa atong full day food trip dire. Kung siya kayo naa sa Toledo City, other na mga food trip after ani. Tara mga ito na sa Picas Food Spot. Let's go. Butangin yun, mas pubado kay mas nilami. Next stop sa atong food trip, mag-brunch ata. Brunch, gabi no? Kaya nga no, alas 8 pa kapin, gabi. So, dili ni basta-basta tong arion, kay kung muana gani kag mga kandingan, naapoy lamia na gina-offer si Toledo City. Ilado ni siya na kananan kandingan, diri sa ilahang lugar. So, syempre, ato tanawon si mga putahe nga kanding, kaldereta ba, paklay, kilawin, or unsa pa. Hindi ni siya basta-basta mo na atuon karon kay ganahan ko mo try kung unsa gi kalami ang ilang kaldereta. Tara, let's go. Dol, welcome to this highway. I think Barangay Sangi ni siya. Mao na ang vocational school dito or TNBS. Kani ang Toledo City Science High School. Mao na to landmark ha. Dito is padung sa Toledo City proper. Ipo ako na sayop. Na dito ang crossing po padung Manipis Road. Og mao na ni siya. Bix Kandingan.
Nadira ang Bix Kandingan is mao na itong bisitahan karon. Napod di as Pablo Itiri. Daghan pog mga lamian na mapagkaon di as Pablo, promise. Og diha unahan nato dito lami po na pagkaon later. Mga to dito kanako ni lami ang balbakwa dito. Diyos ko og lansyaw. So atong apason sa karon kay branch pa man. Muari sa ta sa Kandingan kay lami mo siguro i-branch og Kanding. Tara, let's go. So karon mosulod na ta silang area. Tanaw ila area oh. Hamugaway, Frisco, nanang highway diha. Na ilang lugar, al fresco dining, tapos sila ice cream diha sa unahan. Og mao ni ang ilang lugar, mao ni ang ilang display. I think wala pa kay sila display karon kay lagi branch pa. May gani kay mo offer na mo pamahaw te no? Masay oras mo mag-abli diri te? Kani dire sir, 24 hours din sila. 24 hours? Yes. Kay ano, kuan man dire sir. Kanang stop over sa series. Bacolod, Cebu. Ay, okay. Na-stop over day siya diri. So mo ning na day bus sa likod. Oh, grabe ka idol eh. Karon may gani kay nana gyapon mo display gyapon no, may nana so timing gyud ay karon. So gigutom nako. Unsa may pinakalami nimo na putahe? Pinakalami sir, kani sila nga akong number 1. Uy, mo ni, kalderita. Direta. Uy, lami ah, pila man kilo ni? Ay, sorry. Yan sir, paano sir? 120 pesos. So kanding na siya, mo gini specialty. Nindot siya kay red siya no? Sir, kay mo na siya pang-fly. Amo ni paklay. Ah, nice ka. Wala ko siya sa kanding. Saka- Iya ko siya sa kanding. Part is sa kanding mga laman loob, mo man na siya. Unsa pa may naani mo dito ng mga putahe? Natay manok Bisaya. Uy, lami ng manok Bisaya. Uy, manok Bisaya, tapos Sir, manok Bisaya siya. so man siya mga wings o pitcho. Oh. Ah, nice. Eh, by the way, tagpila mo to inyong paklay kanding te? 50 yan, sir. 50 pesos ra, barato ra no? Yeah, ang inyong kanding sa barato ra pod. Ano man, amoy kanding Wala farm. Ganda. Barato lang jud mo. Nara kay gato naman. Ayos. So kani is tinuwa, Tinuwan sa sir niya. nya kani dire is larang. Larang. Mo na siya iyang unod. Una ay unod, jag sabaw ni siya. Nibalhin niya. Diri napod siya yung mga pansit, bami, fried chicken, ukos, lumiyagan, ampalaya o kuan. Kasi like chicharon ani. Sige te, ganahan ko mo order sa inyong kanding. Kani nga kaldereta. Oh, magkuha tag kanding. So mo na nagtakos tag usat. Mo na siya Alright, so pang-free. mo na 120. Kuha na ako ni daan niya. Paklay pud te. Sige, barato rin lang paklay dul. Barato ra sila. 50 pesos lang paklay. O ban kanding be tag 200, 180 kani barato. No, 50 pesos ra na. Uy, daghana na uy. Lisod lagi ning basta gwapo ang mupalit, daghano nila. Dol na natong branch diri sa Bix Kandingan, paklay og syempre ang iyahang kanding. Dol na sila unlimited Bombay. Anay suka. Sus, ko, mabedyo ganahan kina unlimited Bombay. Anyway, tanawaya kanding dol. So nawa, pansin ako na siya pork and beans iko kuno sayop niya. Grabe siya ka orangey or reddish siya ang kaldereta na lasawon iyang sauce. Ay nagyakuan gyapon siya, nagyapon siya pagka lapot gamay. Pwede siya uban sa kaldereta bitong ultra lapot yun. Hindi siya is napagyapon siya sabaw. Kaingon jud ko, lami ang kanding. Iyang version is lahi. Makarot siya, matomato siya, pero inabit sweeter na side na tomato. More siya sweet style tomato sauce. Lami siya. Mura siya kanang dul-dul siya sa ginamay nga lasa. Kanang bitaw typical ginamay nga na tomato sauce. Yung nana siya. Kay mas dili man siya like tomato paste style bitaw na kaldereta. Nga isa pa, yung kanding humuk-humuk yung kanding. Nya dili pa jud lang si. Muna na kanindot, wala si baho. Next na pud kanang ilang paklay dul nga idol kaayo. Tanaw mo ang sauce niya dul, ang oil, ang naglutaw na oil, ang iyang mga gamay na lang na part na sauce gid niya. Tanawa yung paklay dul, murag dugmok na kaayo. Lahi ang style pagluto silang paklay. Dul-duol na siya sa kanang caldereta style nga halang-halang peppery gamay. Nga pagkapatis tamis experience. Nga fruitier po siya tungod sa iyang carrots ug patatas. Lami, labaw tanan mo na ang pinakahumok na paklay akong tilawan. Mura grabe ka pressure cooker siguro ni. Ang tanawa, inana siya kahumok ko. Mura siya kanang hapit na ano bitaw humba nga na grabe nagluto. Ah, grabe. Last bite diri sa tong Bix Kandingan. Dire. Okay, tiwason na to. Hamo tani tiwason. Sana pa ning video kay napatay mga lamian ng mga pagkaon kaming promise. Di ka mahayan. Tara, proceed ta sa next part.
Dol, timing kay gawan ron, tawa. It's raining. Kay grabe kay init ganina. So, basta kabaw ba abadun mo, basta mag-uwan gani, o sila may kaunon. Comment daw. So atong kaunon is magsabaw ta. Na dini basta-basta atong sabaw. Kaya atong kaunon nga sabaw is balbakwa, lansyaw, ug larang. Tanaw na to, bi kung naabad diri ani nga nindot nga karinderya. Kay pero gabi mo jud kadagko mga kaldero diri ug mga kawa. Dol, nata diri sa 3RG's restaurant. So basically atbang rin ni siya ani nga eskwelahan, Technological Vocational School diri sa Toledo. So eskwelahan na siya, na flyover diha, nani nga kananan sa Mani. So restaurant level na siya pero inato ra gud gihapon. So mao nila mga baligya na yung mga dagko kaldero sama ani tanaw na to be. Uy, busing may kuan diha, may udto. So unsay ay mao ni baligya unsay balbakwa. Balbacoa, sir. So kanang imong balbakwa tagpila pud na sir? 120 ra ni undanon si tayo. 120 pesos. Kanang usa niya. Kani sir, amo ni siya parisa ng panit sir. Sige. Oo. So kana parit na paris na sige daw. Kana so nakuha na siya Dol plus panit 120 pesos ra. Di na ka kailangan mag-uol kumari kag Toledo mangita og lamian na balbakwa na ali diri sa 3RG's. Grabe ka idol oy. Kani 120 pesos na ni. Solid. Usa pa may naani mo diri baligya? Ciao sir. Lanchaw? Kani unsa ni siya? Mao siya tong beef paris sir, pure meat kini siya sa. Uy, beef paris ni? Oo. Pure beef gini siya. Yes sir. So na gini siya paris ng rice. Naagi siya. Oy, dulo oy. Tagpila po ng serving sir? 120 ra gyapon ni siya. 120 pesos ra ilang beef pares tanawa lami uy mao ni ang lanchaw okay na lanchaw nila dulo so basically ang ilang lanchaw is pure gini authentic gini Authentic o utulitog. so to Utulitog. utulitog Itlog sir. okay nice karon pa kadungog ligyan na utulitog pila man serving ana bossing Kuha sir, 100 ra ni siya. 100 pesos sige kuha daw ta usa bossing be palig-on sa tong tuhod lamian na tanawon uy tapos na siya bang lamian na uy no, bali 100 pesos na na. Dili na tungod kay gwapo ang customer, dili. Dili sir. Okay. At least safe ta. Kani unsa ni siya diri busing? Kutsero. Dakuha ni mga kani kal diri ta pila serving? Lami oy. 150 sir. 150 pesos kanding jud na. Yes sir. Oo. Lami good. Uy, lorong. Oo. Dakuha ni oy. Latay bihod sa Amsa sir. Oo. Nagko ka ng bihod sa tong mangsa. Uy, kadagko ni kani bihod. Oo. Tagpila man na? 100 ra na siya sir. 100 pesos. Then naasa tay panga. Ulo pa nga. Dakuha ni bay di na ako ni siya mahurot dul. So ganahan kog bihod ron kay I think na-effect ang bihod no. Look, no. Kuya, purma ng bihura oy. Diyos ko kadako. 100 pesos bihod. Asa ka kita glarang na bihod only in Toledo City diri sa 3RG's. Kung sa oras na mo mag-abli diri busing? Mga coffee na may diri alas 5 sa buntag anton alas 10 sa gabi. Alas 5 sa buntag adto alas 10 kami kadadlaw. Taga-adlaw. Wala mo day off. Wala. Grabe. Sige pangitaas 3RG's restaurant at bang sa vocational school. Tara, mga na ta. So dol na mga pagkaon sa tutubangan, siyempre ang balbakwa nga dako, ang lansya ug ang bihod. Grabe ka unique combination sa atong pagkaon karon sa ting-uwan diri sa Toledo City. Rainy season is coming. Tungod sa June na karon. So siyempre, lami jud ni mga sabawa. Balbakwa tao na. Let's go. Tanawang soup giatot na. Pure collagen richness. Inana siya ka thick. Baga pa sa imong aping, baga pa sa imong naong. Pero mas baga mangyapon imong naong. Nadiri ang tanawa, grabe kada po boy. Uy, kapit sa Pitscans Princess. Tanawa ang panit Diyos ko. So atong buhaton is kanilang sa ato. Kahumok. Kalami sa balbakwa, grabe. Dili naman siya typical balbakwa recipe. Buhaton na to is sa kahumok niya, nadugmok ko tanawa. Tanga na to ginamos. Ginamos na Makaingon jugog. One of the best balbakwa ng Tilawan. More siya duol-duol na sa bitaw caldereta nga masabaw, nga sticky. Murag inana ang balbakwa niya. Ay, grabe, lami perting humuka ambot gyud sa nila pagpahumok ni. Kuan siya thicken siya tungod sa pagka tomato. Ang aromatics dili isog ang
pinati. Di siya more on the pinati side. Di siya more on the luyanga side. So ang iya is tomato. Inana siya murag kaldereta pero grabe lami asa yung balbakwadol. Next na pod, lansaw tanawa. Bay pino. Gabi ka pino nga lansaw. Para di mailhan gyud do. Gimi na pino-pino gini gamay mura na siya kanang menudo style or ginamay. Kaldereta man mura na kaldereta nga lansaw. Inana iyang lasa gabi tumi-tumi kay siya. Dul-dul siya sa side sa kalyos. Alam niya, ang nakanindot sa iyang lansaw is tamis content siya. Tangan na to og daghan chili be. Ano na to na kay maghanan kog more on heat. Tangan na to gamay nga heat. Cut na. Chili paste. Hot bigli. Dul, additional flavor, additional engagement kanilang chili sauce na anli sa imong lansaw pawas bidli. Nebe, diretso na to kalami. Uniqlo na igo. Next na po, kanina bihod tanawa, grabe. So itong buhaton, ato na yung kiton. Grabe, first time kumakaon ng bihod, ano yung nani kadag ba? Sama, be? Abi asin sabaw larang aslong niya ang broth is grabe fishy, clear. Niya, siyempre kay aromatic, simple rapper lami. Nang tap, timpla. Ginamos gid yung lami ani. Fish to fish. May nanalo na. Chili sauce. Dol, pwede di mo review. Lami ang good. Dol, one of the best food experience na ako diri sa mga lagyo na part sa Cebu. Na diri sa 3 RGs sa Toledo. Pistahan ni. Tiwason sa ako ni. Amos ni hot doon. Kaya para proceed na ta sa atong next stop. Watch this video. Snack time na. So, siyempre, kung nakakadari sa Toledo, isa sa mga pambato na snackan diri is batchoy. Batchoy, snack pwede kaayo eh. Di ni basta-basta na batchoyan atong arian. Kay legendary na ni sila. Kay over 20 years na sila naghatag og batchoy kalami painit sa imong tiyan. Sa mga nag-hangover, sa nag-uol, sa mga nagtipid, ug sa mga nagliso, doon ay sweldo. Mao ni ang duulan nimo kay perti kunong barato. Kay gamay rin ni siya na stall mula noon hanggang ngayon. Let's go. So naana ta diri sa kaning gamay nga batsuyan tanawa. Nani ra simple ra. Simple ra gid yung batsuyan gamay nanay nangaon. Yang oras karon is alas 3 pa sa hapon. Inana snack time lagi promise. So tanawa mo tana taon sinaa. Hoy mayang hapon dia kuya. So unsa man ni siya mo ni yung pansit? Pancake, Japanese mami na pancake. Japanese mami? Oh, chuya good. Japanese mami. Niya ang kani usa unsay naa diri? Ano yung mga karne? Pwede mo tanaw. Oh, kani uy, na siya sabaw. Mura siya sa ramen. Sa bata? Wala sa baka. Ah, baka? Oh, okay. So kaning karne, unsa na siya? Beef? Baby, Beef ra gina siya pure. Ah, tagpila po nimo batchoy? hindi ka. 50 pesos. Unsay naa sa 50 pesos? Natanan, namas, karne, pancit. Nasa kay itlog, puso, ana. Ah, okay. Uy, nice na po siya dining area dito. Ah, okay. Sige, mo order ta grabe ka kudugay na ni. Napo sige makapungko po ta diri gamay, ganahan ka. Oo, na ready made na ni siya. Kana siya diretso na napoy mo overload. Una is magluglog siya noodles. Butangan na niya og noodles. Ah, kapanalo. Oh, sunod ana gibutangan og sibuyas, sunod ana itlog, one whole egg na ha. Ah, grabe, one whole egg na. Tapos karne. Ah, okay, na siya karne. Uy, na siya mga tambok. Nindot na mga tambok ko. Overload, kani overload ni siya. Ah, okay. After ana, butang pa sibuyas. Ah, grabe lamian na sa babaw eh. Sabaw na dayon. Mao ni ang sabaw niya tanaw dulo. Oh, trawa. Wow, ay kalamian na tanawon. Mutoy. Sus. 20 years nga recipe, 20 years nga legacy. Mao na gini ang batchoy ni Kuya. Unsay pangalan sa batchoy diri Kuya? Batchoy ni Nubi. Batchoy ni Nubi. Nubi. Mao ra nimo branch dire. Napay, sangi, isa. Napoy sangi isa. Mga branch. Ah, pero kani mo yung pinaka-choy. Uy, mao dyan pinakaraan. Pinakaraan pod.
Sige, salamat kayo. Manin na to, 60 pesos. Oh. 60 pesos, batchoy. Okay, so naa na diri ang atong batchoy snack diri sa Toledo City. Ini basta-basta pod no, basta mo ingon gadi ka og batchoy isa sa Toledo City actually nag-offer og lamian po na batchoy. So it's up to us to find out kung lami ba gyud. So makita nimo diri, naa diri ang classic, naa diri ang Japanese Mickey, Japanese noodles, egg, butangan na to og silig, butangan na to og paminta, butangan na to og Rufina patis, grabe o branded. Legit, lasado ang broth. Grabe ka beefy. Yeah, rich kayo ang broth as in. Wala ko, simple ra ang iyang batchoy. Barato raman sad. Lasado siya, beefy siya, as in pure beefy goodness siya. Nga parat-parat gamay tungod siguro sa tagabutang nga patis. Nalangan lang ko kay nakaon akong sili. Na sibuyas lasa na adito ang dahonan. Karon isa ni sa mga technique kung magkaon diri kag batchoy butangan nimo og makabungog nga puso sama niyo. Butang na nimo diri. Hindi mo na siya idugmok. Hangover food nga batchoy. Tinuod gini hangover food niya. Kalimot ka tanan sa imong pagsakit. Kung bugnaw ang panahon, maski init, pwede gina nimo gupon. Solid na batchoy ba? One of the best batchoy diri sa Toledo City. Might be siguro best batchoy diri sa Toledo according sa mga local. Panalo kayo, bisitahan na sila diri sa may atbang sa Super Metro Toledo. Hanap po taglaan na food trip. Let's go. Do last na gyud sa atong food trip, di na ako kaya, busog na. Mao na gyud ni ang main event karon. Ang pinaka-unique nga lechon manok na imong matilawan o imong madiscover. Kung sa'y naka-unique nila, it's for us to find out. Basta, dugay na sila naninda, isa sila sa mga pioneers ka na maligya og lechon manok diri sa Toledo City. Og di ni basta-basta kay ang recipe ani lahi, dili ni common. Asa man ni dapit, ug unsa may naa, kuyog ta. Mukhaon po dito silang limpo. Dol, nata diri sa may kaning highway is diri na diri ang nakana Petron na siya, makita na nimo Petron, yung merkado ng Luyo. Yan diri na hotel diha, kanay Cebuana na dito ang McDonald's unahan. Yan ay shortcut diha padung merkado kana gamay nga eskina. Naa diri mahimutang si Neji's Chicken Dol. Tara, let's go. Tanaw na to si Naa, tanawa yung lechon. Nanay mga action. Uy, may gabi may hapon. May hapon, may gabi. Dughanan ni mga baligya diri god. Oh, ano may kadadlaw, sir? Mo ni pinakalaming ang lechon manok sa Toledo? Yes, sir. Hala, gi-claim. 280 lang, sir. Natay depende na sa kadakon, sir. 280 pesos. Natay gamay, oh. Ah, okay. Ang dagko, sir, natay 300. Ang gamay kay 280. Oh. Ah, okay. Hindi sa manok kadakon. Sige te, so tagpila man ang atong liempo. 280 nya manok pila ganito? 280 Sige. po, sir. So lami sa ninyong liempo. Oh, tagong po kay sir. Dili ni ang balamban liempo. Dili Dahil po. isa daw, sige Ay, daw. ito siya. Usa daw ako ate be, kuha ko usa ka order ana. Sige, sir. Ay dula. Ano sa oras di mo mag-abli diri sad? Mga 8 o'clock, 8 o'clock or 9. 8 to 9 PM every day. Every day. Okay, sige, tagod na tati. So magtagod na siya dol. Ay. Mauna na siya ang 280. Next na pod mao na ni atong manok dol. Ang pinaka-unique nga lechon manok na imong ma-try. So atong ma-try karon. Mauna siya ang tawgi. Grabe ka na ng tawgi ano oy. Dagang kay taglamas. Ah, Tanglad, kamatis, kanan nga pan. Grabe sa lechon manok mo na ni. Una mo ni tawgi sa ilaw. Balindrit sus plato, dali aroy. Na ano oy, wala mang gitipid sa lamas. Oh, daghan gani bongga kay ning lamas. Wapa jud kayo liwat sa. Tindira. Ay, sorry. Naana ang atong mga lami, ano mga pagkaon sa katubangan, ang ilang liempo o syempre Toledo's best lechon manok so far. Ang unique nga Nenji's lechon manok na diri. Humut pa sa ako karon. Grabe kay intiro adlaw na taga food trip, kapoy na, busog na. Pansin ako ano? Slightly crispy. Sama ani na diri ang undanon nga part, ang tendons, ang cartilage. O syempre kanina part ang panit, ang crispy.
Simple din po. Na ang pepper, na ang saltiness, humok, amit, juicy. Juicy din fairness, ha? Lasado. Pero I think mas perfect ni sa ito ang patis-patis. Simple salt and pepper man to kanina siya, toyo ug suka. Paligua para humot. Ug mo na dyan ang ilang lechon manok, tanawa. Makita nimo nga siya tanglad. Naadi ang taugi bay, tanawa. Tanawa dul. Tanawa yung taugi dul, grabe. Wala siya nagtipid sa kuan. May pa ni wala nagtipid sa taugi. Ikaw diya, sige kag tipid. Wag yapon ka na dato. Tanawa oh, grabe oh. Piskan food sa mga kataugihan. So, favorite part na ko ang lubot. Tanga to gamay taugi, ana. Araw. Uy, kinita ba eh. Ay, babe, legit. May lahing atake. Matawgi gid siya. Dul, grabe kayo Nick. Gibutangan siya iba, gibutangan siya og kamatis. First time ko kita ginani nga lechon manok nga naiiba, kamatis og naitawgi. Last time na ko nagkaon lechon manok nga naitawgi dito pa to sa Liloan, pero ilan ang gitangtang, ilan na ka years. Karon finally nanay lechon manok nga nagbutang sa. Grabe ka idol so atong buhaton. Taka nato ni siya. Nga naiiba o iba, kamatis kay hurot na giingkit na to ganina. Ngaon na to sa sauce. Murag lang, must try. One of the best lechon manok na akong tilawan sa mga kabisayaan. Isa sinindot sa travel good. Magkatilaw ka klase-klaseng version sa ilang mga putahe. Kaya ang local lechon manok na sa ilang version. Usually common na ganitanan, puro kani one of a kind. Saludo, maintain ang legacy. Unique siya. Worth arian sa Toledo, promise. By the way, isa sa mga technique niyo, kalimut ha, payabigil og sabaw. Ano yan yung naadi ako, sabaw, sikreto po na. Tudol, arian na sila dire, si Negis, lechon manok, dili kamahayan. Tapos, solid pa dyan kayo dire. Mga kanana na pa sila ilain mga putahe, ganahan ka na sila yung mga turo-turo kalenderya. Sige, padung sa outro. Ako sa nitiwason, gutom ng cameraman. Ako namin sa sabaw. Sabang. Dul, og mao na to atong food trip karong adlaw sa mga the best and local favorites diri sa Toledo City. Nakumpleto na to from pamahaw, paniudto, snacks ug panihapon. Kadung naman panihapon although size naman, so panihapon na to nato. Dul, sa kato nga video, unsa kay imong ganahan suwayan ug unsa imong favorite? Kaya ako, akong favorite strand video although lami man tanan maayo ang experience is ang ilahang balbakwa. Promise, lami gid kay ang balbakwa, one of a kind, enhanced flavor. And second favorite na ako, laban-laban gid sila manok nga nay togi. Lahi gid ang experience sa lechon manok diri Dul, promise. Kumari kag Toledo, ay kagool ko nasa kamukaon kay daghan lamian diri sa Toledo. Ikaw ang mga taga Toledo ba ka? Please comment daw below ug nasuwayan na ba nimo sila? Katong ganahan mo food trip, kung si kayo ganahan suwayon dito, comment daw. Grabe ka idol dito sa Toledo no. Ikaw, taga-asa man ka na part diri sa Philippines nga Bisaya. Try ka na to. Comment daw kung pwede ko nimo padtuon dito ug unsa imong pambato na pagkaunan dito. Comment be. Siyempre, if ganahan ka ng video, don't forget to subscribe to my YouTube channel. No? And watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, nagingon, hingat, hamping, and take care. Bye. Oy, by the way, kung ganahan kag best of South pod na po tayo Argao diri nga video, idol ba suway pod ni. Kung napod ko diri from best of Danao, ganahan ka sa North pod na area, best of Danao. Suway pod kay nindot ang mga food trip dito. Sige na kay maghanap sa kog CR. Bye-bye. Ha?